Mga kapuso, this morning, usa ka proud Mindanawan ang mo'y mo-representara sa Pilipinas sa Tokyo Paralympics 2020. Atong sayron karon ang journey sa Davao Weña Paralympic swimmer nga si Sir Ernie Gawilan. Maayong butag, Sir Ernie, og welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka karon, sir? Una sa lahat ay sa tanan, ma'am. Maayong buntag sa nagasubaybay sa inyong programa sa GMA sa Tibuok, Mindanao. Sir Ernie, kwentuhan mo naman kami unsa bay istorya sa imuhang kinabuhi o nganong nahilig man ka sa swimming. Nag-start ko og swimming mga nasa 11 or 12 years old akong edad ato. Tapos gidala mo ko sa usa ka tawo nga si Sir Inting Krasini sa foundation sa Samal Island. Tapos dito ko na nakabalo og swimming kay tungod kay ang gipuy ana mo nga resort na sa dagat yun mismo, so unlimited among kwan ang pag-swimming sa dagat. Butong na-discover na ko ang paglangoy. Sir Ernie, pwede po ba nimo ma-share sa muha kung unsang mga klaseng preparations or trainings ang imuhang ginabuhat in preparation for Tokyo Paralympics 2020? Sa pagkakaroon, ma'am, medyo tungod sa COVID lagi nga nagakalat sa ato ang nasod. Nagyapon mi ang among training yapon is nag-focus lang yapon mi sa amuang ginabuhat na mo. Bali amuang ginabuhat na mo kada adlaw, nasa 6 kilometer ang amuang training na mo kada adlaw. Puro mga speed workout, napod mi mileage mo na mong training. Sa baguhay lamang nga Tokyo Olympics 2020 and sa mga medalya na nakuha ng Pilipinas gikan sa atong mga four fellow Mindanaoans nga sina Nesty, Heidelin, Yumir at Carlo, mas nitaas ba ang inyohang kumpiyansa na makuha pod ang gold medal sa swimming? Ang among kumpiyansa, ma'am, mas na boost jud among mas na motivate jud mi og samot pod kay siyempre proud pod mi bilang isa ka atleta pod nga naay nakakuha na gyud og first ever gold ang Pilipinas sa Olympic. O kami na proud mi sa ila, na proud pud ko kay siyempre taga Mindanao pud ko. So mas kumpiyansa pud ko, ma'am, na may unta og nindot pud akong performance ito na buhaton. Kay ako mang ihatag gyud ta ako ang panpod, ako ang kaya nako sa sports. Karon na mag-compete ka, hapit na sa Tokyo Paralympics 2020, Sir Ernie, kinsa man ang imuhang inspiration? Kani ako ang ginabuhat na ako, ma'am. Ako na yung gina-align ako sa ako ang lulog lula. Kay sila mong god ang tong gamay pa ko sa una. Sayo mong god na wala ko ang maman ako, tapos ako ang amahan ni hawa sa mga lugar. So bali sila ang murag kuan sa kuan pinaka magulan ako. So akong achievement, akong gusto nako sa ilahan ako iatag. Sir Ernie, sa tanan nimo nga naagian sa imuhang kinabuhi unsa may pinaka importante nga life lesson ang gusto pud nimo ma-share sa ato ang mga viewers? Ma'am, sa ako sa bilang sa ka atleta, lisod jud ang kinabuhi sa usa ka atleta tungod kay dapat mentally, physically, dapat ano ka fit ka, dapat ready ka sa tanan na buhaton nimo. Dabi na sa limba sa ginabuhat na mo kada adlaw ang kakapoy sa training, ang kahago, dapat kabaloyog ka mo, adjust imong kagalingon, plus dungan pa sa mga problema. So di yun siya basta-basta nga kwan. Ang ako lang na siguro masyal na ako, kailangan yun na ready ka sa tanan na pwede may tabo kay sa sports manggod, duhara ang paingnan sa usa ka atleta, pilde, daog. So dapat kabalo ka mo, adjust tanan na. Dapat kung nakay gusto nga maabot, imuhagod siyang imuhang paningkamutan, imuhang sakripisyuhan o maayo. Tapos pakikuan, dapat kabalo ka mo makiguyon sa ubang tao o maminaw sa mga tao nga gusto mo tambag sa imuha. Daghan kaayong salamat, Sir Ernie, sa paggahin og panahon alang kanamo and full support ang Tibuok Mindanao ug ang Tibuok Pilipinas alang kanimo, sir. Amping kanunay. Salamat.